Hi mga bay, kumusta? Lagsik na si Inday, salamat sa Ginoo. Salamat pula ning tagadalag mga vitamins. Di agida na po ko niya diri. Di bay floor. Diri mi sa seafood sa Jordan. Jordan diri sa may Lasyon. Diri mi sa may Konsolasyon mga bay, diri sa Jordan. Among palibot no tara katubigan. Nya di amis kubo-kubo, di kugo nang atop. Bugnaw kay diri dapita. As in, di ay kuan. Sa ni lato no? Lato. Then di ay shield mga bay. Gipahigop gyud ko ani ni ag shield. Dara. Nga unta. Hinawdom ko to sa kuwait kito mga manguha mga shield dito. Hindi ay kuan no. Aninikad. Sige mga unta, lami kay ilang kanon humot. Asal man nato ni ibutang ron. Dito is kugon. Antay kabutangan oy. Di. Diskartit ani time sa mga bay ha, nangalibat na mo diha ron. Tindog Sa mapuning akong. Sus. Sige kanta. Hala, Ginoo, tabangi ato sa ipos. Sige, day. Birahi, tsatsahi. Birahi tatsa o are kaon. Itong luwag. Ina. Salamat ng kanon. Salamat. Ginoo, grasya. Ay, sa kahatag kabasko kapistay. Paglawas. Padagang isang rupo. Pagmahay. Daghan man daw tas dukunan. Dugay gining kauna bay, dugay gining date na mo ron kay. Daghan kaayo. Hoy! Napaling. Taon Ginoo. Ako ra mo say nakita. Anak lang ba siya o? Pwede na. Ay, napaling na sad. Sorry mga boys. Kaya kay kuan. Ato ni bingkwaon. Ano mayag kay mo? Kuan ti o kuan kana pare sa mo. Higop saksabaw. Naglibog na ko mga bay kay hunahon kay daghan kayo. Mga unta salamat Lord. Ini kay biyak problem. Kaon. Ay lato mga bay Panghimagas. Mangga bay. Oh, mangga. Tiking na to. Kanya. Hilog tagsara bay. Tara. Hihigop. Hala, pagatas. Sinday charing ba? Ako ba itong gikunta ko, aman to ba? Busy. Nga unta. Salamat kay Bay Floor. Ang ganahan ako si ikaw, si Lechari. Kaya pare-parehar dito ka ng round ba? Si Ilang kilay? Kita man eh. Malagi, kita mo ko nung bye-bye. So, Charing na po sige kontak na ko. Kita ta. Anak ko hiton man na ganso. Ganso. sa kabukan so. Duha. Lami ang tak maginamot ba? Makinamot. Nya. Makinamot Amo ta mangunaw. Na may tubig na ana turay po. Na may Oo, may hugasan diri oy. Imsa manghunaw sa ta. Ang lakat. Mangunaw sad ko. Lami kayong lato. Ay, ingon anid ay ni bot. Lubuton gansoon. Naamugud ta na diha daol. Kana. Na may sabon diha. Ay sabon. Minaw sa tuwid. Madugan kung lambay.
kayo ang mini niya. Hindi mo na dahil. Practical ka. Practical. Ay, di arami. Sorry ha. Namiya mininyo di ha. Nawagam, ano sa ni? Oh. Nawagamay. Nawagamay tao. Pula-pula gid ang lips na koron kay nakagawas man. Mapula gid ang lips no kay mang lipstick puta gamay oy. Luspi naman tayo ni. Ya okay ra diri nato ibuta to. Shield. Kinamot dahil. Ayaw pag pinatkuan. Ayaw pag dinatuog ka ng kamay. Sana, kutsara man dato. Kutsara dato. Dili kong kutsara. Dinato. Umbre kay nang lugaw da ito. Oh, nagkutsara sila kay lugaw da yung kinaon. Lusot man imang punit. Sa mang imong kuan. Ay mo Yeah. alpirin. Di ganso pantuslok sa kuan. Sabaw, fresh na sabaw mga bay. Mga buhi pa ni mga shield mga bay. Kamang pa ni I-order kanina. na mo, nagkamang pa ni. Di luto na. Hinay-hinay lang ka. Panguhit. Muni panguha na mo dito. Ito man itong inyong gipanguha. Nasa yung aning kulor, sagol ba? Oh, pero gagmay to. Kani dagko. Murag maayo gid ni blawg da. Hindi ka ni sa kuan ka lang. Hindi ka wag na ni. Sa mga kilid-kilid rami sa bato man ni mamilit. Pagkatas ta. Pagkatas bay, oh. Sabaw. Dami kayo. Ala. Kuan ba? Isa man. Gusto ko na ang rin gagawin ka. Gusto ko na sa seafood. Limitado mga unta. Busy kayo taon na. Ha? Busy kasi mga lakaw. Ato yung lagbuhol. Dahil Ano rin. sa? Makita ta. Ay, kap-kap. Gusto na ako si Imbangsad. Practical kaya. Gusto na ako yung mga practical tao ba. Si Erika. Ito ba? Ala. Hey! Di ana. Diyan na, mauna ni. Pinakamin putahe. Kalindot ka na dito, pero ba? Di abay ang kuan ato sa ipakita be. Makita sana. Oh. Sige, Take sila. out ng kulang nila. Sige, unyara ka di apa. Lugay ba mi dire? Ala og sani squid. Squid. Pa squid. Ala mga unta. Ala. Daw na budbud mo naman. Di lang sa kay di busog pa Di kay mi. daghang pagkaon. Di dag. Unyara dong. Ngaon sa may taon. Kay gigutom mo apang di kami bukid. Mabay pag naog. Ngaon puta. Nukos. Sa banin. Di namin mga dili namin mag-lipstick, oh. Ala. Sige. Bahog Maunta ni. ninyo. Muna akong dadon ta diri ba mamalit ka kay makakauban si Inday. Si Ihon. Juan Baskin, Ate Charing ba? Oh, gadugay-dugay pa man dahil ka. Nga kayo mabalik lagi nagdabaw. Mamo guna iyang second home Davao. Di ami mga bay ang gitumban dagat ni. Dagat na. Daghang isda sa lut, sidlangoy. Pwede mamingwit. Wari ka diri mamingwit. Naamay ko andito na kanang pamingwit bitaw, palit ka. 10 pesos ang bayad. Yang imong kuha. Imo na. Imo pantimbangon bayaran nimo. Ah. Salan de. Nga unta. Nga unta. Wala kalami. Bye, nga unta bye. Nga may gipikas eh. Ya. Tagam. Tagam ka na. Ano ning tapos bawang? Bawang na. Bawang. Unay kuan sa mga Korean. Kutsara-kutsara ka ani magkabulingit ka. Oh. Diri mga bay made to order diri. Dito mo order ka sa counter. Mga fresh pa nangamang pa mga bay buhi.
Charing. Nya kadyo tra ka maghuwat no, luto na dayon. Day charing. Magkita ta. Kauban si Inday Kabkab. Mga rito dire. Puhon. Asag balik Davao. Kabalo ko sige balik Davao. Day. Kabalo man ko day. Nga piti kayo mo kabisi. Una, nya ako ang bay na dumduman naman ini. Ako man dumduman yung balay. Kaya ako man siyang gipaturo. Gipatubuan ako hubag. Pahubag-hubagan man ko ani. Kain kog mo message mo ano balay. Tos ni goho ra kaltit. Kani yun man ka nga. Gamay ka kung balay. Balay ni mo dito signapo de ka sa kung di man balay ikaw may akong naon. Wala yun. Nando ang kauban. Maulaw siguro na yan. Maulaw man. Kaya man may pubre. Gigika na naman pubre. Salamat lang tanong na gitagaan tagamay grasya. Ay ko mag-inartin na kain ko siya. Maorti. Ang grasya sinabuhi. Nakalami. Ngaon tabay! Ah! Dako kayo ang crabs bay. Sam. Ano ko na mo nang kaila kay ko dire. Suki na din ni si by floor dire. Balo na siya nga. Bari ko dire. Lain ako dadon. Lain tawa ko dadon. Daghan na kayo natong kanon ba? Sino ko? Mayroon na itong hindi. Kainit. Puston. Nagkapasok-pasok. Kaong sinahinay. Hindi. Kaon jud. Ako blare. Bawi sa mga panahon nga. Dugay-dugay. Dili ka kung tamo. Mo man limang mamukbang sa kuam. Mga Korean. Na may Korean sad nga kanan tulo ka buok mo ginay ako pud nga pagkahuman nimo Naon. babali-baliran oh. Babalihon na Grabe nako. na sila mga un. Uy, nindot na ilang kamera kay ma. Tulo ka buok. Di ba kana inahan og amahan tulo sila? Muna ako kwal nay usa. Nga abto malingaw sa kuan na nila. Kaon bay. Grabe mo kakaon. Buyag. Ang anak man oy usahay bilib lang ko kay di ba namatik na nimo nga kaon gani paunahon gid ang inahan niya ang anak mo niya ang amahan niya usa pa siya mutan-aw mo si siyang papa kung nagsugod na ingungit na oh mo ginaila Ngit na ihas lang sunod. sunod na siya sila kabuk anak Tambok ayo ang crabs. kuya buyag Buyag. Oh, sus, murag katong paa sa kuan. Bakbak. Kamu bakbak bay? Na lami kayong bakbak eh. ko kayo Karami ya. kaya man ko nga tong pagkuan mo di ba ko ato kay 28 ba ko din abot Oo, bago pa bitaw ka. Ito abot kanang akong kuan kanang akong vlog na yan ugay na nakayo 2014 pa na nawala lagi pagbalik na ko ani Kalit o gawas. yung gawas yung kula Ang email man imong gi sign in. Mao to, nga mo gawas siya. kuya Kaya nakakunik man na sa imong YouTube. ang correct man mo na to ko wala kita usa ra gid dito kas kuwait Unsa to parot? Parot. na Unsa to imo? aling parot garden Aling Parot Garden. Oh. Mo yan channel mga bay kuan na po ni siya, mag-vlogger na po ni Puhon. ang vlogger ko dito Kay puli na ko bay. Kung ipasa ni mo kung corona kay parehas man tag live. Ikaw na po mag-story ni Ilaw sa tong live na tong mga kaagi na to. maghila ko agto ikan ko kakanin ako mga bata ito maghila ko makatulog ko dahil matulog ka na akong luha Mo ba? kaya gutom ko gusto kong pao gutom ko maulaw man ko agwan ka na ilang ko tubig mga ko kwarto maghilak ang tao ko kaya gutom ko Mo kay masima-sima dos kwarto. nga ay masima wala ko yung sima oh mahadlok man siya lagi ko kaya ganun bata pakawa pa kay nahong palgutan Una. di ko inyo nga walay na di ko kaabot ko ang ako ba may respeto ko tigbalayon
Ikasaban niya ko ba? Oh. Di po mo ingon tong tagbalay, nagkauna ka day. Na, di po ka. May man dahon. sila nga. Oh, did you? May man sila nga. Kao na ka? Oo. Maura na. Kao naman ka. Hindi mo makag-udin. Kao na ka. Kuwang pa na ito. Nga. Kamara kung kanong maulaw lagi ko. Basig mo yung ko lagi. Basig ihap nila ni pinapay diri. Anak man ko kay... advance ba ko ba nga, dili ko gusto nga later on sisihon ko ba. So I have managang usa ko maigo. Kasi kula pa'y bato managang na ko daan. Wala kalami. Layo kaya itong kamera. Taon. Ano lang. Basta panganhi lang mo diri sa kuan, po Jordan, makaibaw na mo sa kalami ang kuan Presko diri. yun. Kumagkamang-kamang. Presko. Lutoon. Kumahimo imong atngan. Magawas pa kag Di man kayo kuan. yung dugay tuon dali naman. Hmm. Paspas nila mang luto ay diri. Basta mo rin ako. Dahil ko na biyak ko. Biyag. Maraming na diri daplin suba. Nga. Nalayo nga. Kapan ulit sipod. May gupit sa bag. Okay. Lagi. Ni okay ra gani bay? Ano man? Na bay mga kuan ni hala nagkamuritsing naman taan ni ay. Ito may okay. Kaning di ba nang gracious bay ako. Kira ka ni. Okay ka naman. Nuwat naman to. Nagawas naman to. Manigawas na yun to. Di maka-allergic sa seafood. Di. Katong nairasis kay mamunto imong dinggi. Ano bitaw? Ano bitaw ang doktor na may na kay ni gawas na. Mm. Say na nga mulian na ka. Mm. Anang doktor, mo to yati ako gipagawas. Ko niya dok, luya pa man ko in taon. Luya ka kayo imong piplet mabu pa man. Di siya nga, okay ra na siya Joy kay kanang imuhang kaso nimo sa imong dinggi. Dili kayo bugat kay by 4 ang naog Mm. na 57, may mong 53 ana ba? Kaya- Nagmay ra daw ang naog. Mm. Kay kung nagrabihan ka Ay, na, kang napuruhan ka, By 20 daw ang naog mo daw ni puyaw. Mm. Pwede na bunuhag dugo. Kay kung naka 50, ay mong edad mga 50 na din. Mauto nga pagdani ati Irene og kuan dito kapayas. Mm. Naningkamot yung ko bahalag. Ang nindot yung anak ka ng kuan ay ka ng Bahalag bati kayo bato glasa. ka ng sa tawag ani ka ng Labi na ka to gibutangan nimo gamay nga honey, dili ka ng lemon andin honey. Naningkamot yung ko kay di ko ganahan na bunuhag dugo. Sus, dugo pala na sa kabaw nang abono nimo na sao nila. Abunuhan to oy. Ha? Abunuhan ka. Nga. Sa may resort sa may magibati nga nay dugo lain sa Wala man mura man og kuan ka ng mura lang ko ka ng magsiyok ambot. Pa siguro limpyo na akong dudunggan. Lain. Magsiyok man. lain no? Wala magsiyok. Ngayon ko, nabungol siguro ko. Kaya akong dunggan sa amin magkuan ba ka na magsigi og ka ng whistle. Ano may Ngano ba na? ay ambot. Andar ng dunggan mo. Yawi na laywa. Yawi na laywa. Mandar. Parito na ko igsuon. Yun na niya kulito ka iyang kuan. Dunggan. Dunggan. Susi. Ang magiging na ng igsuon. Oy, Jimmy. Si pangyawi. Niko Jimmy, mo andar ka sige nagkulitog ni mong dunggan na yung susi. Wala manggod. O karon ito ko sa gawas. Ngatol siguro. Dito ko sa gawas. Di na hospital ka, di ko na siya kadungog. Yung na dagang nagbara. Pregaba. Kaon ka. Oy, kaon. Ngaon ta mga bahay, sus kadaghan siton, nabangi mi. Ala lami ra mi siya danlani. Di apa? Okay. Di Butag na. sabaw ba para puti ni mga ipon? Ang ito makayo ang squid. Hala wa din nila limpyuhin no. Gilimpyo ang pagingnan ako. Di ba nangutan naman to atay apil ko. Apil na nangata kay para puti ang mga ipon. Sus akong amo ani ilaparo ni siya imong dagway. Hugasan ginilag maayo. Paano may lumi mo? Muna nakatamis-tamis. Good. Mm. Kaon ta. Na kay ala palimpyuhan gyud sa sudi, palaway tanan. Kanira ila kani. Kana pati mga sungay. Aw, unsa na Dili. kana gaway. Dili sila ato, mo to amo ato. Masungay-sungay ya. Kani ilang unod. Ang buwang. Ko.
Uy, naabay ko lang pagkaroon bukoy nasa kong Facebook. Ah, bet ko eh. Ay, teka. Middle East. Ko ay talaga. Ay, yun ako. Dugo mo ilong ay. Kulata sa amo. Unsa naman na sila. Ay, wala naman Na ko itagam. yung suon na. So na ko igagaw si Heidi. Oh, Magkuait man na siya. Bago lang ulit sa. nya okay sa ito. Okay naman siya. Kandi anak ka rin din. Nagpisintigan ko na siya bali. Hindi ko mga anak yan. Yan yung mga anak. Kaya ko siguro baka hindi labis lang. O lagi. Swerte ka gani kay kanang nakatamak baka may amo ba. Oh. Mayo sahay. Say, manggawas po sinyal oy. Mao jud. Ikaw lagi makaluwas imo ko galingon dito. Unsaon nimo pag kuan? Mao man gud ay ning butang diri sa ginawan man no. Kalimot man. Ay, di oy. Tanganan mo na kutsara. Ato ra ning ginawan. Oh, paon day na. Sakit balondog kanang gasana na din na. Hinaw-hinaw po to. Dara. Oh, hala. Gawas ng kuan. Dito sa bagay. Kani, yung mga para sa mga artisan. Lato. Lato bisa na. Lato. Oh, di oy. Tingalan ni oy. Naingalan na. Lukot. Lukot. Ay, sabi niya ay. Da. Oo. Salamat. Ewan ko nga. Gusto ko malabas kami na doon. Sus, doon naman akong agtang naman nakita diha bay. Doon na natabunan nagplato. Ayan. Oh, tara. Kwaon na lang ni Be. Hindi man, okay naman to. Lami diri maglanlan ra ka ba? Murag nagkailan ni mo ba sige sila. Ano ni mo? Asa man? Ito. Ipaduol-duol ba ang nila? Okay naman no? Okay raw eh. Ay, doon na to. Wa na po tayo naong. Para sa atong tiyan. Tuhod nila eh. Indot og na stand din ta. Kilang eh. Sisiyahin yung mga bay, wa mo kita sa mong gikaon pero mao ni. Mga sipo diri panganhin mo diri sa ko Jordan. Kana pag abot na nakailan akong usa ka chokla ng mga kahigalaan na to. Pang search din ko sa mga kaobam. Pon na pong subscriber na to ron. Yan. Alik yan. Mga unta ninyo ha. Saan ka sa tapan? Isda ay Mukbang Jordan. Mangmukbang mi si Inday Kabkab sa Jordan. Michael Jordan. Ni ilang mga kananan diri mga bay, mga payag-payag. Bay kubo. Atop kubo. Kugon. Kugon na, managpasan mi anak sa unang panahon. Ano yung mong atop? Atop sa among balay. Ya palungagon ko ganaming ko. Unsa kay no ako ay dabdaban unsa kay may tabuan eh. Uy, bitaw ko lang. Kadali alay dakpon sa kayo. Pero mao may atop sa atong abuhan. Duol man kayo, wa man May maunsa pamit. bitaw. Inani mong atop. May ko lang ako kaning dus-dusan o agit ko. Wala mo itulog. Isdaan ni gabi. Ang amo ko sina, yung nanay, katong sa amo dito sa sala ko. Ato dito sa kwarto na kwarto. Si Nindot bugnaw kayo. Laot-ot. Kamu dia. Kaon. Murid sing ta sa kuam. Nami siya oy. Itom. Mangge.
wifi ana dan tubo, tubo. Kuan ang wifi ana, ganun. Ang koy wifi. Ay, di dadi. Ano ba? Abo tong andar ba? Router? Naki-router, Deda? Wala, wifi ra bakit? Di sad kay di lagi Mo, bitaw na, router. Pakit wifi. Di man ka wala lagi kung password lagi ni pa-password niyo. Ay, wala din na nakakunik. Live lang na siya. Live ka nang record lang pares mo. Dayon, dito rin mas balay, boss. Tapos na lang ako sa bahay. Kana di ang imo. Sana. Oo, mausad. Record lang diri, palaway. Sahog sa kuwayan. Among lamisa, kawayan. Amo pong gitumban, kawayan. Nagtukod sa kuan, sa dagat. Atop kawayan. Butong. Saan yun? Kogon. Kogon. Mana pong kailangan dito? Ilang. Katong dito din. Saan? Siya may nga natutupikas. Di haras ko ikas. Kanto, kalimot ko. Kurang kado yung something. Naday kan anan din himing anin sus. Wagi ko kadumdum mga yunani kung wagi ko niyo padala. Kuya ba man lang ako. Naday nga ni. Hala. Naroon ako sa balay, naglupo ra ko ganiha. Unsa ka ano, madayon ba kami? Mo to. Ako kapugong sa kong galingon, message ko nimo. May kay nag-message ka. Ako nag-ilis na ko na. Sige na mig-away. Nagay og ligo. Di ba naging ko nag-ilis pa ko? Kay basta kabalog din siya. Kabalog din siya. Kita ka. Sinuktok. Gusto mo ito kung tanong din ko Ilang? Sige lang sa Sabado ko. Eskwela lang. Uban ka Sabado. Sabado na hakan. School pa man ka. Okay. May kay hapon yung klase, makatulog na siya ng buntag. Tulog nga. Sayo mata? Sa'yo mo mata mo isnik man usay di ko kabalo kay mo ang pagtagtiyong. Kalahi ba yung oras dito pagtulog? Dito, wa pa ka-adjust diri no. Pag-just dahil. Pila may diferensya? Tulog ka oras naman niya ang tulog ka oras alas 2 dire dito ko naman alas 6 alas 5 na mata na ko alas 2 paitaan Nang mingwit sila oh. lagi Pwede ka mamingwit diri mga bahay di ay. Ay daghang isda galutaw-lutaw dagko ra ba? dagko ubong ko Anam sa tubig diha? antay hunong kira tubig daw lang Umiinom kang tubig, umubusog naman ta. maugyod ako mainom ko kay burag hindi ko kaabi So ipan ka? di ka nang kuan natulon na ko ang ambot timbis nito Uy. Kadaghan diyang unod. Anong himbis mag-imot tulong? di ko ano ka Nawa na kay kusog na. dili ka na mo hinglo sanglas man kay Dangog lagi oh. uy buwara ka na buray ni Meroy di man matuyo kay ka na Dangog atong kamot. da Ala kadaghan na ni bay. Buyag. buyag hinay-hinay lang Nagbalik na to managkot ta ni kuan. ha Bilhin sa rigla. Ngapit ta. Hapon, sa gabi hapon na oh. Wala man ta pagkahuman. Ngadto ta kay wala bida pud ma'am na akong sa agod. Haad to. Ngadto ta. Nagkot ko. Okay lang ko bilhin sa rigla mo duag to mo. Ngadto sa. Sa luwa sa amin salong kay nihagi ra mi nimo. Iuna na mo ang kahon. So lang. Ciao manito. Ito ma'am. Ganahan ko ani niya. Kaso lang matrabaho kasi kag likot-likot. Pareha po kong crab food, maura man gihapon. Or mga pa si kuhit. Tara. Tambok kayo unod oy.
sobra kuyag. Oh, buyag. Hinay-hinay ka dahil kaon, dagan, di ta magdali. Yan na lang, bitaw ni contest. Wa kita trabaho gahuan. Nga, oh. Kaya dito sa atong itabahuan, magpaspas magkitag maayo labaw Kasabag pang amo. Paspas ka kayo. Dahil kaon, bibtukan. labaw pang gigukod. Mukhaon padanlog ang tubig, matukan ka di mapta sa... Magdali-dali lagi kani manarbaho ta, magdali kita kaon. Dinhi sus, wa gi magbuot. Sa oras na Kanang kaon. akong miga nga. Pakita, kung diri ta agi sa basa, kitaan mo. Tuyok na na. Tuyok na ba? Tuyok na kay ko nimo. Kapoy na kay kanan. Ako, kuday bisik ko ta na to si Lucy, bisik sa to siyang kurasa, ikan may buntag. Pauli pag ini pagkagabi mabot pa rin kas 4 buntag pagka next day. Oy, amo mo natagaw kay layo niyo. Ato yung shout. Anak mo, anad mo ko sa kanan kay driving daw kanan sa Diyos. Ya kay lisod ro bagdaan diha no. Di ba? Pang pero asfalto na no. Spalto naman dito sa amo nindot na ito bansa. Basta makakuan ta. Nindot na kita kaitan ha. Maluki yung Ginoo. Kaadto biya po kog kuan kanang sambuan. Sa buwan di. On the spot wa sa plano. Ha? Kuyog ko sa akong kuan sa mga manunonon. Kama niyan, take out, ma. Thank you. Salamat. Niya naluoy man ko kay siya rang usa. Nga naman. Idaran na pud ba. Kasi ginay, kapag ito itong lawa kay na po yung mga order. Kuyugan ginako siya. Layo as mong biyahe 8 ka oras. Kamatay layo. Layo Ginoo po. Isang buwan man ito tumoy na. Usa na lang kabalitok buhol na. O usa to, dumagiti. Dumagiti. Doon lagi na atbang. Oh, usa kabalitok na dumagiti na. Na, mga tao kuha na na. Oo, hala, nanay mo, gada nagbanira. Dagan man ko dinig. Dagan kay ko pa rin sa side sa kumama ka ng kuan. Aw,